Maayong buntag mga bata, kumusta ka mo? Andam na ba mo sa atong pagtuon karon? Anian na kita sa atong pagtulunan sa ikatulong simana sa unang kwarter sa atong Mathematics Grade 1. Andam na ba mo? Sige, ato nang sugdan. Ang atong pagtuon karon mao ang pagpundok ug usab sa wigo sa tinag-usa ngadto sa tagnapulo ug wigo sa tagnapulo ngadto sa tagmanggatos gamit ang mga butang. Sige. Ang atong katuyuan sa atong pagtuon karon mao ang pagpundok sa tinag-usa aron makahimo kitag pundok sa napulo ug pagpundok sa napulo ngadto sa usa ka gatos o pundok sa taggatos. Ikaduha, mao ang paglahi sa pundok sa tagnapulo o tinag-usa. Ang ikatulo, mao nga maipakita nato ang kinaiya nga pagka-matinabangon. Sige, madto na kita sa atong leksyon. Kini nga leksyon maghatag kaninyo og pagtulunan may tungod sa pagpundok sa tinag-usa ngadto sa tagnapulo ug pagpundok sa napulo ngadto sa usa ka gatos sa gihatag nga mga butang nga anaa sa wigo. Apan una kita nga moadto sa maong pagtulunan, manganta usa kita. Kinsa sa inyo ang gusto nga mukanta? Kabalo ko nga kamong tanan gusto nga mo kanta. Sige mga bata, paminawa usa ko ninyo. Unya pagkahuman, kitang tanan mo kanta. Sige mga bata, ato nang kantahon. Ang uluhan sa atong kanta karon kay napulo ka mga butang. Sige, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo ka mangga. Sunod, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo ka saging. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo ka bulag. Balikon na to mga bata. Sige, sabay ikaw ninyo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo ka mangga. Sunod. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo ka saging. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo ka bulag. Wow! Kanindot sa atong kanta. Ang atong kanta, nag-ihap kita og tagnapulo. Timani mga bata, kay gamiton nato kana unya. Mga bata, human naman kita sa atong pagkanta. Karon, gamiton na nato ang atong gikanta. Diba sa atong pagkanta kaganina, nag-ihap kita og butang ngadto sa napulo. Diba? Nag-ihap kita og butang usa ngadto sa napulo. Timan ikadto ninyo. Kay karon, adunay mga butang nga naa sa wigo. Ug inyo kining ihapon aron mahibal-an ninyo pila ka buok ang hulagway nga naa sa wigo. Sige, ato nang sugdan. Sige, go.
Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Adunay 8 ka baki ang anaa sa wigo. So isulat nato ang atong tubag sa kahon. 8. Sunod. Pila man kahulagway ang naa sa wigo? Ihapan ninyo mga bata. Pila ka manika ang naa dinha? Ang tubag? Duha ka manika. Sunod. Kamo na ang mag-ihap niini. Sa pila kabutong ang anaa sa atong wigo? Mao kini ang atong tubag. Inyo na kanang giihap ka ganina. Napulo ka mga butong o lubi. Sunod, ihap pa kini. Pila katasa ang anaa sa wigo? Ang tubag? Very good. Sige, aniya pa. Pila ka isda ang anaa sulod sa wigo? Sige, ihapon na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. Adunay siyam ka mga isda. Ang tubag, siyam. Sige, muadto na kita sa susunod nga atong pagatunan. Andam na ba mo nga magtuon? Timani, ang atong gikanta kaganina, nagkanta kita og nag-ihap og tag napulo. Sige, muadto na kita. Karon, unsa man ang inyong nakitaan din na? Nakita nato si Papa ug ang usa ka bata. Paminawan ninyo ang gisulti sa bata. Sige. Si Papa namuko og 45 ka abukado sa iyang umahan. Gusto niya kini nga pundukon sa tag na pulo. Unsa kuno mga bata, maghip siyag pundok sa mga abukado. Kini nga pundok ginganlan og pundok sa napulo. Sige, balikon nato. Gusto niya nga pundukon ang iyang abukado sa tag na pulo aron ihatag sa among silingan. Makatabang ba ka sa akong papa sa pagpundok sa mga abukado nga naa iyang gipupo? Mao kana ang iyang gipangutana. Sige, tabangan nato si Papa sa iyang pagpundok. Nadunggan ako na dunay niingon nga, mutabang ko teacher. Kana nga bata, siya usa ka matinabangon nga bata. Kini atong timan-an mga bata nga kung adunay gitrabaho ang atong papa, atong mama, atong kuya, atong ate, nga pwede nato o kaya nato sila nga tabangan, ato silang tabangan. Kay ang bata nga matinabangon, siya usa ka bata nga buotan. Kinsa man ang buotan din be? Kay buotan man mo, kabalo ko nga kamo nagatabang sa inyong mama ug papa. Ang pagtabang usa ka maayo nga kinaiya. Magtabang sa mga buluhaton. Ba? Sige karon, ato nang tabangan si papa sa pagpundok sa iyang mga abukado. Tan-awan ninyo. Tan-awan ninyo ang mga abukado ni Papa. Tabangan nato siya sa pagpundok. Sige, sugdan na nato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
napulo. Ato kining butangan og kahon. Nagpasabot nga napulo na kana. Sige, sunod. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Butangan na usab niya ato kini og kahon. Mangutana ko mga bata, unsay gigamit nato sa pag-ihap? Nigamit kita sa atong tudlo aron atong matiman-an kon asa na kita dapit nag ihap timan ang tudlo nato maoy atong gamiton sa pag-ihap. Sige, sunod. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Utangan nato kini og kahon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Okay. Nakita ninyo mga bata? Ang mga abukado napundok na ngadto sa napulo. Apan aduna pay mga abukado nga anaa sa gawas sa pundok. Tan-aw nato. Ihapon nato kini. Usa, duha, tulo, upat, lima. Wala kini nakaabot og napulo. Busa. Gibutangan nato kini og lingin. Karon mangutana si teacher. Sa isa ka lingin, pila ka buok abukado ang anaa dinha? Aduna ko'y nadungog. Niingon siya, usa teacher. Adunay usa lamang ka abukado. Karon mangutana ko mga bata, unsay tawag sa mga pundok nga anaa dinha karon? Unsay tawag ni ini nga pundok? Kini, o kini? Aduna ko'y nadungog. Nga bata nga nagtubag ka nako. Unsa daw kadto? Pundok sa napulo. Maayo, very good. Pundok sa napulo. Tan-awon nato ang anaa sa gawas. Sige, katong atong gilinginan, dag nga kolor. Usa, duha, tulo, upat, lima. Ay, aduna kitay pundok nga dunay usa lamang kasulod ang anaan nini. Kini gitawag og pundok nga tinag-usa. Okay, kung kanang pundok nga adunay napulo, kung kanang pundok nga adunay napulo ang sulod, gitawag og pundok sa napulo. Apan ang pundok nga adunay usa lamang ang sulod o usa lamang kabutang ang anaa, kana gitawag og pundok nga tinag-usa. Sige, ani apa? Tabangi ko ninyo sa pag-iya. Ha? Okay, tan-awa mga bata. Aduna pa ko'y mga bulang nga anaa dinhi. Tan-awa ha? Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Unsa kini mga bata? Bola. Sige. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63,
64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, usa ka gatos. Mangutana ko, pila man kabula ang anaa dinha nga atong giihap? Nakaihap kita og usa ka gatos ka mga bola. Pila kadtong mga bata? Usa ka gatos. Utruhap sa pagsulti mga bata? Usa ka gatos. Sige daw, utruha pa. Usa ka gatos. Sige, karon ang atong pagabuhaton. Ato na usab kining pundokon sa tag napulo. Sige, tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Andam na ba mo? Kini. Usa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nakita ninyo na adunay kahon. Sunod. Usa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kamu na ang mag-ihap nini. Sige. Napulo. Sunod. Napulo. Timan mga bata, butangan dayon og kahon. Pag-abot sa napulo. Sunod. Iha pa, kusga ang inyong tingog. Sunod. Wow, maayo na gayud ka mo mag-ihap. Very good. Very good. Oops. Butangan dayon og kahon. Mangutana ko mga bata, aduna bay pundok sa tinag-usa nga anaa sa gawas? Wala. Ang atong nahimo, pundok sa napulo. Ug walay tinag-usa. Atong ihapon, pila ka pundok sa tag napulo ang atong nahimo. Ihapon nato. Andam na ba mo? Sige, ihapon nato mga bata. Usa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10 ka mga pundok sa tag napulo. Pila ka pundok mga bata? Napulo. Unsa kini nga pundok? Pundok sa tag napulo. Usa, timan mga bata, nga ang usa ka gatos makahimo kita napulo ka pundok sa tag napulo. Sige, muadto na kita sa sunod nato nga pagtulunan. Okay. Timan mga bata nga nakahimo kita og napulo ka pundok sa tag napulo. Karon ato kining ibutang sa usa ka wigo. Nagpasabot nga ang usa ka wigo, usa kini ka pundok. Unsa gani kato mga bata? Ang usa ka wigo, usa ka pundok. Mangutan ako, unsa kini nga pundok ang atong nahimo? Pundok nga adunay napulo ka pundok sa tag napulo. Kini mao ang pundok sa tag gatos.
Unsa daw kadto nga pundok mga bata? Taggatos. Nganong Taggatos man ang ngalan ni ining pundok? Nganong Taggatos ang pangalan ni ining atong pundok o wigo? Tungod kay ang anaa nga butang sulod sa atong wigo kay napulo man ka bola. Busa ang pundok nga atong nahimo karon pundok sa Taggatos. Gikan sa napulo ka pundok sa napulo. Una kaganina naghimo kita og pundok sa napulo. Unya ato kining pundok pag-utro ang pundok sa tagnapulo ug nakahimo kita og pundok sa Taggatos. Sige, okay mo adto na kita sa atong buluhaton. Diba sa pagsugod nato kaganina, kinahanglan ang giingon ni teacher, kinahanglan nga nakaandam na ang inyong mga module. Kuhaa ang inyong module o buhata ang naa sa unang buluhaton nga mao ang buluhaton para kamo mahimong maayo. Okay? Basaha, tanawa ug ihapa ang mga butang sa wigo. Pundo ka ang napulo ug ikahon kini ug lingini ang tinag-usa. Sige, buhata ka na ninyo mga bata. Pwede ninyo nga inyong i-post kadyot ang atong video o inyo kining tubagon. Hatagan ko kamo og pipila ka minuto. Sige mga bata. Okay. Nahuman na ba mo sa inyong mga buluhaton? Karon, ato nang ihatag ang tubag. Una, nakahimo kita og usa ka pundok sa napulo. Ug, tan-awa ninyo mga bata, adunay 7 ka tinag-usa. Ikaduha, tanawa, mao kana ang tubag sa ikaduha. Naa ba kitay nahimong pundok sa tinag-usa? Wala. Aduna lang kitay 4 ka pundok sa Tagnapulo. Ikatulo, pila ka pundok sa Tagnapulo ang atong nahimo? Aduna kahimo kita og 3 ka pundok og 5 ka tinag-usa. Ikaupat, nakahimo kita og 7 ka pundok sa Tagnapulo ug 4 ka tinag-usa. Ikalima, kita ninyo mga bata? Manguta na si teacher. Pila ka pundok sa Tagnapulo ang atong nahimo? Tama, napulo ka pundok sa Tagnapulo. Hindi na ba kamoy nakitaan nga pundok sa tinag-usa? Wala. Tungod kay wala man kini nakita nga pundok nga diha gilinginan. Ikaunom, pila ka pundok sa Tagnapulo ang atong nahimo? Aduna kitay 3 ug 4 ka tinag-usa. Kapito, pila ka pundok sa napulo ang atong nahimo? Aduna kitay 3 ug ang tinag-usa adunay? Tama, adunay 6 ka tinag-usa. Sige, ikawalo, adunay usa ka pundok sa Tagnapulo ug 3 ka tinag-usa. Ikasiyam, pila ka pundok sa Tagnapulo ang atong nahimo? Nakahimo kita og 2 ka pundok sa Tagnapulo ug pila ka tinag-usa. Aduna kitay 7 ka tinag-usa. Sunod, ikanapulo, pila ka pundok sa napulo ang atong nahimo? 3.
aduna ba'y pundok sa tinag-usa? Wala. Sige, maayo na gid kaayo kamo mag pundok sa tag na pulo. Maayo na gayud kamo. Busa, karon muadto na kita sa atong buluhaton nga ikaduha. Kini nga buluhaton mao ang pagpahanas. Makita kini dinha sa inyong mga module. Ihapa ang mga butang sa wigo. Pagkahuman, pag-ihap og napulo og lingini kini. Timan unsay inyong buhaton sa pundok sa napulo. Butangan ninyo kini og lingin. Aron kamo makahimo og pundok sa napulo. Og butangi usab og kahon ang tinag-usa. Timan mga bata, unsay atong ibutang sa tinag-usa? Kahon. Okay? Tanawan ninyo. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikapito, hangtod sa ika-na-pulo. Tubaga kini ninyo, buhata ninyo, aron sa inyong paghatod sa inyong mga module, aduna na kini tubag. Nakatunan na nato kaganina ang pagpundok sa napulo. Busa, dili na, lisod alang kaninyo ang pagpundok niini. Nailan na nato ang pundok sa napulo nga adunay napulo ka mga butang ug ang pundok sa tinag-usa nga adunay usa lamang ka butang ang anaa sa sulod sa wigo. Sige, ang angay natong buhaton mga bata, kini ang kinahanglan natong mahinumduman sa atong leksyon karon. Sige, paminawa pag-ayo ug timan ikini. Ang kadaghanon sa mga butang mao ang nagrepresentar sa usa ka numero. Dinhi nato makita ang kadaghanon sa usa ka numero kung makita nato sa usa ka butang. Ang kadaghanon makita nato sa pundok sa tagnapulo ug tinag-usa. Ang pundok sa tagnapulo, timan ikini mga bata. Gitawag og tagnapulo ang pundok kung ang anaa sa wigo napulo ka buok. O ang pundok nga napulo adunay ihap sa butang nga napulo ang anaan niini o napulo ka buok ang anaa sa sulod sa usa ka pundok. Gitawag usab og tinag-usa ang usa ka pundok kung usa lamang ka butang ang anaa sa sulod sa wigo. Ug karon, kung ang mga numero nga wala makaabot og napulo, kini nga mga numero tinag-usa. Kung ang ihap sa mga butang sa mga wigo adunay siyam, pito, adunay siyam, walo, pito, unom, lima, upat, tulo, duha, ug usa, kini nga mga pundok gitawag og pundok sa tinag-usa kay wala man nakaabot og napulo. O kung imo kining usa-usahon, aduna kay mga pundok sa tinag-usa. Kay karon sa pagpundok sa mga butang sa napulo, mapadali nato, no? Timan mga bata nga ang pundok sa napulo, kung ato kining ipundok sa napulo ang mga butang, mapadali ang pag-ihap sa mga butang nga daghan, no? Madali lang kaayo, dali lang kaayo nato ipon kung sila napundok na sa napulo. Gamito nato ang pag-ihap sa tag napulo o unsa pa ang angay natong hinumduman nga ang numero nga usa ka gatos
adunay napulo ka pundok sa tag napulo. Pila kadto mga bata? Pila ka pundok sa tag napulo ang anaa sa usa ka gatos? Aduna ko'y nadungog nga nagtuwag ka nako. Ningon siya, napulo. Ang napulo ka pundok sa tag napulo mao ang pundok sa usa ka gatos. Nasabtan ninyo mga bata? Sige, mangutan ako kung doon na mo'y nahinumduman. Unsa ang tawag sa pundok nga adunay napulo ka butang ang anaan niini? Aduna ko'y nadungog. Niingon siya, pundok sa tag napulo. Aniya pa? Unsa ang tawag sa pundok nga adunay usa lamang ang sulod sa usa ka wigo? Kining ka pundok gitawag og tama, tinag-usa. Pundok sa tinag-usa. Karon, mangutanap ako. Pila man ka pundok sa tag napulo ang anaa sa usa ka gatos? Napulo ka pundok sa tag napulo. Sige, mangutana si teacher sa inyo. Duna ba kamoy nakatunan sa atong leksyon karon? Duna. Tungod kay nakakaton na kamo sa pag-ihap o pagpundok sa tag napulo o pagpundok sa tinag-usa. Daghan na kamo og nakatunan. Ug sa hangtod sa sunod na nato nga pagtuon, unta permi kamo nga anaa sa maayong panglawas. Aron walay mga babag sa atong pag-eskwela o pagtuon. Kay bisan anaa lang kamo sa balay, hinahanglan nga magtuon kamo tungod kay mauman ka na ang atong buluhaton. Buluhaton sa mga kabataan nga magtuon aron sila makakaton. Sige mga bata, hangtod sa sunod natong pagtulunan. Bye-bye!